Naa ba ka diri si ano may si Manang Chuna? Ayo! Ayo! Mats! May tao eh. Nakita na ito na ganyan nasa gawas. Ayo! Mads! Mads! Ayo! Mads! Madsuna! Hala. Si Mads Tanyang. Tinangutan na po ni karon ba? Di ko'y halin. Bullshit ni bayutan ni. Mads! Uy, Mads Tanyang! Ay, Mads! Hi, Mads! Mayong Musta, Mads? Okay ra, Mads. Ay, mayong buntag, Sa ako, ma. Mads. Mayong buntag, mas gwapa ni Mads. Uy, fresh. Salamat kayo, Mads. Kapod, Mads. Fresh kay si Mads. Mads, Thank you kanang so much. naunta ko'y kuan ba? Hangyo sa, Saan, Mads? hangyo sa imuha. Okay ra sa imuha. Okay ra kayo, oy. Sa ikaw. Wa man ko nagpadala ang kuan uy, ang imuhang Ang man. wa pa nagpadala ang imuhang kumpare ba. Hala, oy. Mukuha unta kog kuan, Mads, ba kanang 1 ka kilong bugas. Okay ra, Mads? Okay ra kay Mads. Sa ikaw, Mads. Sige, Mads. 1 ka kilong bugas, Mads. Tara, Mads. Unya kuan pud, Mads, ha, Kanang. kanang Mads. sigarilyo, Mads, ba. Unsa pa man Isa ka Mads? kaha, Mads. Unsa pa man, Jud? 1 ka kaha, Mads. Nasuko ka, Mads? Wala, Mads. 1 ka kaha, Mads. Kagwapa jud ni Mads. Uy, grabe jud si Tara, Mads. Mads. Unsa pa man, Mads? Ay, Mads, 1 ka kaha man, Mads. Ano man ay kuha, Ay, Mads? Marok Tara, man ka, Mads. Mads. Uy. Tara, Mads. Oh. Ay, Unsa pa man, Mads? kabutan jud ni Mads. Sige, Uy. wala nga pa na, Mads. Mads, kuan unta, Mads, ba kanang kuha pud ko kuan, Mads, b kanang tanduay. Tanduay, Mads. Mm. Mads, Sige na, ay, Mads, nagyaw-yaw ka, Mads. Ay, wala, Mads. Oy, okay sa mga Mads. Kana, Mads. Salamat yun, Mads. Kuan, Mads, naggrocery na lang jud ko diri, Mads, ha. Okay ra, Mads. Sige, Mads. Oh, Mads. Oh, napa, Mads. Oh. Ay, dili kuan, ay, Mads, dili na, Mads. Ay, dili na, Mads. Dili, Mads, kuan, Mads, Red Horse. Red Horse, Mads, ha. Nasuko ka, Mads? Wala, miya, Mads. Murag nagyaw-yaw mo ka. Mads, oh. Darang, Mads. Gapo ni Mads. Ay, Mads, dili oy. kuan, Mads, kadtong dako. Ang katong dako, Mads. Kulangan na sa ko, Mads, uy. Wala, oy. Grabe yun, Mads. Murag nagyaw-yaw man ka, Mads. Wala, Mads. Oy, basta ikaw, Mads. Ay, thank you, Tara, be. Mads. Ay, salamat jud, Mads, ha. Basta pa yun, Mads. Kanira, Mads. Salamat, oh, salamat, Mads. Sige, Mads. Madali sa paglakaw. Bullshit yung bayutan ni. Nangutang. Ako'y halin. Natulog pa jud ko. Disturbot ka ay bayutan ni ba. Bullshit! Kay kuan niya ay. Diyos ko, Lord. Tabangi ko, Lord. Madjuna! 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 Oy, Mads! Ay. Sa to ah, Mads! Gwapa, oy! Buyag ka diha. Nako, chika nimo ba? Sa Mads! Naku, saan to diri si Mads Panyang? Nangutang siya, Mads. Ano day, Mads? Ano pautang man ka ato na? Di ay. Di to mo bayad. Sure na. Na, magyud ni akong nadungog dito nga. Ay, Ay, bayutan isa ka ni ba? tindahan ngayon giutangan nga pila na ka bulan. Uy, bayad bayad. Na, patay. Na, Diyos ko rin. Paminta ni ba? Na. Ngano nagpautang pa man ka ato nga? Diyos ko bulo, Mads. Mads Nicole. Diyos ko bulo, ala ni Mads Nicole. Bahala ka, Madjuna. Lautan din yung bayutan si Panyangan ni. Lautan kaayo. Mads Panyang ako man ka. Ito ko gikan ila kuan. Maglabay kog basura, Mads, uy. Maglabay kog basura. Dito ko gikan ila ni Unsa man, chika sa tabi. Madjuna. Ay, unsa man, ano, unsa man kadto? Ay, niadto lang ko sa iyang kailang tuyo tapos nagyaw-yaw man to. Ha? Nagyaw-yaw. Unsa giyaw niya? Kabab sa inyo. Pagtarong diha ah. Disturbo daw ka sa iyaha. Kay adto ra daw ka dito mangutang buntag sayo pa daw. Mao na ingon niya. Oo, mo jud. Anong nindot man dito sa buot sa og ganiha? Kay plastic na ba na siya no? May lang na siya na siyang atubangan. Agoy, plastic jud ay nang tsunahan na no. Tinuod jud ay. Oo, plastic jud kay na siya. Nagyaw-yaw siya, nasuko siya. Okay. Nangutang ko. Disturbo daw ka buntag sayo pa daw. So, ang buhaton ako ron, ako na ako siya. Ako ang sukmatan. Tapos ang sabang ako ang ingon. Ah, sige, dili ko masaba na ikaw na ingon ha. Ingon na ako na ingon sa ako ha. Kay kasi ma sa ako ba. Bantay lang din sa ako ang tsunahan na karon. Naglagot. Tinuod jud ay Mads Nicole. Mo lagi iyang ingon sa kamad. Kanyang uy. Bantay na nasa ako karon. Lagot ba? High blood jud ko karong buntaga ba? Ano ba? Unsa ingon ni kuan? Ni Mads Nicole na palautang daw kay ko. Baga na kog naon. Pwes karon dili na ko na bayaran si kuan. Si Chuna. Balag mabangkrap na imong tindahan, Chunaha ka. Tingag bayaran ta ka. Lagot kaayo. Gipanabi ko. Pingis pa to akong iyang giutang sa kuang akuan. Isa ra ka Red Horse og isa ka Tanduay long neck. Kulangan pa ko. Tabi-tabi pa ko. Ay ambot! Uy, Mads Nico, nakita ka ni Kuan, Mads Panyang. Oh, nakadaog ng Douglas to. Kanusa lang. Kagahapon man yata. Shit, yung bayutan ni ba? Daghan pa siyang utang sa akong tindahan ba? Uta ako tinawang gamay lang kaayo. Adyo ko'y halin permanente ba? Kaya ginautang niya akong mga tindahan. Ikaw, imong tindahan, gamay na lang jud sulod na lihian man siguro nag-utang ni Panyang. Ganin no. Gusto yung bayutan ni ba? Naglakaw-lakaw sa... Pero oh, naglakaw-lakaw oh. Nagduko-duko na ang pisting bayutan ni. Tingla dito kay nakadaog Douglas to. Karon na dito siya. Karon karon. Mads, uy, kaganiha, gabi iba kay grabe na. Lubog jud kay ko, grabe ni inom ya. Akong kwarta na hurot, akong kwarta sa katong daog no sa luto ba na hurot. Patay ka. Ano man day? Nilan karon ni Kuan. Ni, Chuna. ay saba nakadaog og luto ni sawa siguro ka. Man na nakasulti na ko sa iya kagahapon. Ay, Mads, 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 naman. Mas, si Mads, taguig ko. Ano magka Manila. Pagkaino ko. Hoy, Mads Panyang! Imautang pisting ka bayari be! Yawa siya kami utang ka ba? Bayari mo utang ba? Bullshit ka! Hoy, Panyang! Imautang ba bayari? Panyang! Bullshit ka! Bayari mo utang ba? Panyang! Imautang bayari ba? Ay, salamat. Wala pa man ko'y kwarta. Say wala! Nakadangag ka ang kagabi, porde! Uy, Chin, chismis na to. Mads, Mads Chuna, chismis na to. Hilong, Mads Panyang! Chismis yung mata! Wala ko'y kwarta, Mads. Kay, Say wala! Ang bimong kwarta ugma! ay, nahurot na, Mads. Hurot Japon! Nahurot, Mads. Nag-inom ko, Mads. Mo na ni mo! Libre man ako, Nahubog kayo ka! Nicole, Mads, paspas kayo mo inom og tuba, Mads. Uy, grabe gyud, Mads. Ay, napakadiri si Mads Chuna, no? Mads! Mads Chuna! Saman Mads Panyang! Sako ba ka sako, Mads? Wala na Mads! Wala ko diya, Mads. Kay magbayad ko sa utang, Mads. Hala, thank you Lord. Sige sulod Mads. Mads! Oy Mads, lay Mads, sulod Mads. Mads, pasensya na gud, Mads. Ani. Ay, okay ra Mads. Uy, basta Nitago ikaw. ko ato, Mads, kay medyo ko'y kwarta ikabayad sa imong Mads. Okay ra Mads, uy, basta ikaw. Mads, kanang pila kita kong utang sa imong Mads. 1,000 kapin Mads. Hala, kadako ba, Mads? Uy, Oh Mads, basta ikaw. Red Horse, Tanduay, Bugas, Mighty Green. 1,000 to, Mads? Oo. Gamay naman kayo itong gidala, Ay, gamay bayot. Itubuan, Day. itubuan man sa ron. Wala jud pan Mads Panyang. Ay, sige, Mads. Bayad na lang ko, Mads. Uy, naapa mo ko nabilin diri, Mads. Nara, Mads, oh. 50 mo utang sa 1,000. Pagsula Panyang. Ay, Mads. Kulang man ni bayot. Mads, kanang gibayad mo na ako sa utang kang Nicole, Mads. Uy, Mo na siya sa obay ama ginapili mo ang bayad sa ko adili. Sunod na lang, Mads. O sige, sunod na lang. Basta mag-paid ka sunod ha. Mahul man sana akong 50, Mads. Kaya okay pa itong bugas, Mads. Ma! Mads, maato na ko, Mads, ha. Salamat kay sa kuan, Mads, sa 50, Mads. Tin bayutan ni, mangutang, kabayad. Mas ko ang pagyan 50, mo na, utang-utang, lipay-lipay, bayad-bayad, di kay ligay, bullshit ni bayutan ni. Eh. Naistahan na po na ako si Chuna. Wa jud ako gibayad og 50. Mabankrupt gyud ang bayot.